matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Alam Miyerkules karon pitsa 18 ni buwan sa Marso ng tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita karong orasa. O karon sa ulohang tudling sa ato mga balita, lalaking gituang nagbaligya og sabo, sikop sa bypass operation sa Barangay Kiwalan. Tulo ka bata sa Barangay Tubod girescue gumikan sa pagpangabuso. Libre nga medical consultation gipahigayon sa Barangay Mahayahay. Sa kauluhan, mga complainant sa impeachment versus sa Vice President Sara, nagdumili nga tubagon ang depensa. Sabit Singson, andam nga motestigo sa Senate Blue Ribbon probe sa flood control scam. Sa gawa sa nasod, presidente sa Israel nakigpulong sa bana sa namatay nga overseas sa Filipino worker nga caregiver. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanong Fulani nagpahayag nga dili sila kabahin sa rebelding grupo. Kini ang ulohang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nadakpan sa kapulisan ang 41 anyos nga lalaki sa gilusad nga bypass operation alas 2 sa kadlawon Marso 17 sa Purok 9B, Barangay Kiwalan. Gila ang suspek nga si alias Jason, walay trabaho ug residente sa nasangpit nga barangay. Sumala pa sa kapulisan, napalitan sa poser buyer ang suspek og usa ka sasi sa gituang sabo nga mo'y hinungdan sa iyang pagkasikop. Human sa operasyon, na-recover gikan sa suspek ang 5 ka gagmay o usa ka medium size nga sachet nga gituang sabo, usa ka digital weighing scale, coin purse o 500 pesos nga markadong kwarta nga gigamit sa bypass operasyon. Ang kinatibuk, ang timbang sa nakumpiskang illegal nga droga mikabat sa 3 gramos nga dunay estimated street value nga 20,000 pesos 20,400 pesos. Ang suspek na karon sa kustodiya sa Police Station 3, samtang gihikay pa ang hustong dokumentasyon o pag-andam sa kaso bato kaniya tungod sa paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Padayon usab ang investigasyon sa kapulisan aron masuta kung aduna pa bay laing kauban ang suspek sa illegal nga kalihukan sa droga. Girescue sa mga otoridad ang 12 anyos nga batang babae o 2 ka batang lalaki nga nag-edad og 2 anyos o 10 pa ka bulan sa gihimong operasyon alas 10 sa buntag Marso 17 kung kagahapon sa Purok Manga, Zone 1, Barangay Tubod, sakop ning Dakbayan sa Iligan. Pinagi sa warrant to search, size and examine computer data nga gipanguluhan sa Iligan City Police Office sa Task Force Against OSAIC, samtang gidakop usab ang suspek o gipasakan og kaso nga paglapas sa Republic Act 11930. Human na kumpirmar sa forensic examination ang presensya sa child sexual abuse and exploitation materials. Gipasalamatan sa kapulisan ang United Kingdom National Crime Agency, Department of Justice, Office of Cybercrime sa case referral o case build-up ug ang DSWD Region 10 sa dugang case referral
nga nakatabang sa kalampusan sa operasyon. Gipahigayon sa Ministry of Health BRMM Integrated Provincial Health Office Lanao del Sur ang usa ka medical mission sa Barangay Mayahay. Tumong nini mao ang paghatag og tabang pinagi sa usa ka libre nga konsultasyon ngadto sa mga residente sa Barangay Mayahay nga apektado sa bagyong Basyang. Sumala pa ni Dr. Alinader Minalang, Provincial Health Officer 2 sa Lanao del Sur, nga 40 ka mga personahe ang naglangkob sa composite team aron sa paghatag og comprehensive medical services. Lakip dinhi ang 15 ka mga doktor og 20 ka mga nurse. Adunay paramedics usab isip support staff sama sa mga pharmacist o mental health workers aron sa paghatag og comprehensive services. Gawa sa free medical consultation, libre usab ang mga tambal nga makuha human sa konsultasyon. Adunay gipanghatag usab nga mga relief goods o hygiene kits ngadto sa mga residente sa dapit lakip ang 5 ka kilo nga bugas, malong, moskitero o uban pa. Nakadawat niini ang 300 ngadto sa 500 ka mga pamilya gikan sa parehong barangay. Kauban nila ang Philippine Medical Association, Philippine Islamic Association, ingon man Active Living Learning Exercise and Nutrition. O karon sa balita sa kauluhan, nagpasaka sila si Father Joel Sabalya o uban pang mga complainant sa ikatulong impeachment complaint batok kang Vice President Sara Duterte o manifestation of waiver sa House Committee on Justice kung asa nagdumili silang magsumiti og dugang tubag sa depensa sa Vice Presidente nga gitawag nilang non-answer. Sumala pa sa complainant, napakyas nga tubagon sa kampo ni Duterte ang mahinungdanong aligasyon. Lakip ang sumalapay dili maasoy nga paggastos sa 125 milyones pesos sulod lamang sa 11 ka mga adlaw o kinatibukang 612.5 milyones nga pundo. Samtang gipangayo usab sa kampo ni Duterte nga ibasura ang mga reklamo tungod sa sumalapay kakulangan sa igo nga basihanan o pagsupak sa iyang katungod sa due process. Gipamugos usab nilang wala pa nahuman ang iskutanan sa confidential funds o walay pamatuod sa illegal nga yaman. Ang mga reklamong impeachment ang adunay kalabutan sa sumalapay pagsupak sa konstitusyon, kahiwian o pagluib sa pagsalig sa publiko. Gipasaka nila ni Father Sabalya ang manifestation of waiver sa pamagi sa electronic email kagahapon alas 11 sa udto sa akon alas 11 sa buntag. Gipahayag ni kanhi Ilocos Governor Luis Chavit Singson nga andam siya nga mohatag og testimonya sa Senado sa ilalom sa Blue Ribbon Committee mahitungod sa sumalapay anomalya sa flood control project. Sumala pa kang Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson, personal nga miduol si Singson ngadto kaniya aron ipahayag ang intensyon niining mutambong sa sunod nga nakatakdang pagdungog sa panel. Gidawat ni Lacson ang hangyo ni Singson nga makatestimonya sa pagdungog. Dugang pa niya isip kanhi gobernador. Ana-ana kang Singson kon musulti kinis kamaturan sa investigasyon sa nakalabang interview. Una nang gisulti ni Singson nga angayang sugdan sa gobyerno ang investigasyon sa mga flood control projects sa Ilocos Norte, lugar sa Marcos political clan. O dugang pa niya nga adunay kalabutan sumala pa ang contractors niini sa mga diskaya. Gisulti pa ni Lacson nga ang sunod nga tentative date sa pagdungog ang gikatakda sa Abril 14, 2026 o pagkahumana sa Senate recess alang sa Holy Week. Mag-adjourn ang Senado sa Marso 21 o mubalik usab sa Mayo 3 ning tuiga. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nakikita si Israeli President Isaac Herzog sa bana sa namatay nga OFW nga caregiver nga namatay human maigo sa airstrike. Sa naasoy nga pakikita, naghatag si Herzog sa iyang simpatiya ngadto sa pamilya sa namatyan. Tungod sa panghitabo, gisiguro ni Herzog nga ang pamilya sa namatyan nga OFW makadawat og binulan nga stipend og uban pang tabang pinansyal.
Nagpasalamat si Philippine Ambassador to the State of Israel, Eileen Minjula, ngadto sa Israel sa pagatiman nga gihimo nini ngadto sa pamilya sa namatay nga overseas Filipino worker. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipamahayag sa mga Kristohanong kabahin sa ethnic tribe nga Fulani nga dili sila kabahin sa terrorist organisasyon nga pangalan sa ilahang tribo. Sumala pa nila nga giila nila ang mga Fulani militant isip mga rebuilding grupo nga nakaapekto sa pangalan sa ilahang tribo. Dugang pa nila nga ang naasoy militante nga nagpasiugda og mga terroristic activities giila sa ngalan nga Miete Ala Movement. Ang naasoy grupo gikataho nga naghimo og mga kadaotang kalihukan sa mga katawhan ngadto sa Middle Belt region. Bisan pa man nga adunay Fulani nga nakasapi sa pagkarebelde, ang mga Kristohanong Fulani biktima usab sila sa rebuilding grupo nga Boko Haram. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang tibok nasod nga Pilipinon makaangkon og may dagan sa panahon. Walay bagyo, walay low pressure. Gawas lamang sa epekto sa northeast monsoon o hanging amihan ang dakong bahin sa Central Luzon. Ang Batanes, Cagayan, Isabela, Metro Manila, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Central Luzon o ubang bahin sa Cagayan Valley o ubang bahin sa nasod ang makatagamtam paghapon og ginagmay nga mga pagulan kini epekto lamang sa northeast monsoon og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon ana sa 20 ug ang kainiton mosangko sa 28 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:02 ug mosap unya sa alas 6:07 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pit Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya. Dunay bi magpasalamat ug moingon maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.